So ikaduha nga pamulong ni Kristo naa makita sa Lucas 23:43 nga matud pa niya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. No? Today you will be with me in paradise. Grabe. So kinipulunga imo ning imong masabtan nga dinhi gipadayag ni Kristo ang assurance of salvation, nga imong makita nga kining tawhana dili isa takos nga makauban ni Kristo, no, sa paraiso. No? Ang paradise is a place of joy, it is a place of peace, no, dunay kalinaw, no, rest in peace. So dili takos nga makauban ning tawhana tungod sa iyang mga dili ba sa wala pa siya nalansang, wala guni siya I know nga kaniyang kinabuhi kay usa siya nalansang silbi kriminal ni siya, so wala siya mga maayong binuhatan, no, wala siya siguro wala ni siya nagsimba, wala ni siya maayong nabuhat, wala ni siya naghatag, no, wala gyud siya igong basihan nga tagaan siya og kapasayloan, no, wala siya nagpamimro, wala siya nagpabaptize, no, wala siya nagasimba, wala siya nagaampo, no, iyang kinabuhi naa sa kangitngit kalibutanon. Pero kung imong tanawon diri igsoon sa dihang ni gamit ang maong tawo sa iyang pagtuo nga matud pa niya, Ginoo, kung maghari na ka hinumdumi in taon ako, no, gigamit na iyang faith, dunay pagtuo, no, nga ni tumaw sa iyang kinabuhi. That's why by faith naluwas kining tawhana, dili pinagi sa works, naman kung basihan nga pinagi pasbuhat maluwas ang tao, kaning tawhana pakyas ni dili unta ni maluwas ning tawhana. Pero matud pa sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, for by grace you have been saved through faith and not by your works, no, para wala daw makapasigarbo, no, buhat kini sa Dios, no, for with God nothing shall be impossible. Ang dili mabuhat nato, dili mabuhat sa tao, kaya ang buhaton sa Dios. Munang igsuon, importante kayo nga masabtan nato nga ang kaluwasan di ay dili day nato ma-achieve through sa ato ang pagbinuutan, through sa ato ang pagpanghatagon, through sa atong pagkamayampuon, sa atong pagkamasimbahon, o sa atong pagpamimro sa maong usa ka iglesia, no, dunay nagtuo nga kung mamimro na sila aning usa ka simbahan, makabato na silang kaluwasan, no, kung mabuhat na nila ni, no, kung magbinuutan sila, makabato na silang kaluwasan, no. Ang kaluwasan dili nato ma-achieve pinagi sa ato ang pagtinarong. Kay matud pa sa Isaya ngayon siya nga ato ang pagkamatarong daw samara og trapo sa atubangan sa Ginoo, di ba? Nagulagway sa og trapo. So kung muna yung saligan, yung pagka maayo, pagka mangyatagon, nga mo imong basihan nga nin maluwas ka, and then gi-reject nimo si Jesus, wala nimo dawata si Jesus sa imuhang kasing-kasing. So ang salvation diha lamang nato makaplagan siya through faith sa atong pagtuo. Di ba niyo si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me, no? Muna iyang giingon nga siya daw ang dalan, siya daw ang kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaadto sa man kung dili moagi niya. So mo to ang ikaduha nga pamulong, assurance of salvation.